Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip mahalon og bagong babayan. Oh. Ni video. May bawaan din ako ron kung... Oh. No! Siya gyud. Si Sheila gyud. Bullshit! Nga siya man ni! Ay, kung ina, gigastuhan din siya ni Carlo. Gigastuhan siya para mahimo presentable at tubangan siyang pamilya. Ingon anak, importante itong babayhana para niya. Impakta ka, gid Sheila. Impakta ka! Oh, kinsa man niya? Oh, Siana? Ngayon na huwag maning babayhana. Hello? Hi, salamat. Nagmatata ka. Padong na ko gigda. Unsa man anta? Managisapot lagi ikaw. Ay, nakakita na ka sa post ni Jed. Unsa mo? Oh, Dili ka makatuon ni Sheila, no? Grabe ang transformation. Sosyal ang dating. Wani ato mga beauty. ayaw ko gidamay, no? Ang imo tingaling beauty ang nawani. Kanus agad siya makalabaw sa kong beauty. Good night na, oy. Otros tong bisit tong babayhan na. Murto yung tuyo na ko. Murgito yung gitawag. Di ka makatuon ni Sheila, no? Grabe ang transformation. Sosyal ang dating. Wani ang ato mga beauty. Demonyak ka yun, Sheila. Demonyak ka! Sula ini. Distracted lagi ko ni Sheila. Ganun gwapa mo kay ni siya karon. Klas gid kayo siya bis kung saan. Mao gid tinuod ni ang pagkasiya. Ang tinuod niya siya. Disinte. Class. As in class. Layo naman kayo ni sa Sheila nga akong nailan. Hala. Patay. Nakakita si Carlo na ko. Ngi. Haid kik tinanawan. Patay ko ini. Ilubong mga koron ini. Tipo ni Tito. Kisa may kisikihan ang tanaw ni Carlo. Nganong murag suko man kayo ni siya. Babe, unsay problema? Nilingaw-lingaw ra. Ngano man ka ni siya? Dinhin na lang ko. Dili sad ba ayaw nga magsigik og sikit ni Carlo. Mas needed siya karon sa iyang mahal. Si Jed. Ngano napadaplin man na siya? Akong doolon bi aron. Doon na sa ko ikasulti-sulti. Di na lang ko para safe. Isod na kayo at atakiho niya kalit sa Carlo. Tungod na ko nga sigig tutok sa iyong iyap. Ni-admire mo sa dunta ko. Huwag mo na tayo balis siya nga kung pagtanaw ni Sheila. May pagkalabad sa ni bata. Hadlok ilogan. Hoy! Iya! Noon sa magkawin ng kuyawan man ka. Nakawan mo eh. Huwag mo kabantay nga, niduol ka. Kuyawan gid ka. She, nga nung niduol mo ka na ko.
Ngano di puduol ko nimo? Kuan. Basta lang. Tingali ko niya lainon pagsabot sa family ni Carlo. Ha? Nganong lainon man? Nakailaman sila nimo. Og naibaw man sila nga kita'y nagkuyog pag-abot dinhi. Di ba? Bitaw. Noon. Malain sa ni Sheila kung mulik kay ko niya. Bahala na si Carlo eh. Pwede ka mangayog juice? Sure. Ambil yung baso, eh. Ah. Here. Thank you. Shit. Nga mo kamutipon sa table nila ni Carlo? Family affair man good ni Jed. Dili ko gustong mabahin ang huna-huna ni Carlo. Nabahin na yun noon. Ha? Why? I mean, tingali, nangita siya ni mo ba? Nakakita man siya ni Dool ko nimo. Maugan ni. Ha? Si mo gani. Oh, yes. Sula ning bata. Of course. Mura man nuunog. Iyang uyab si Sheila. Mom. Can I excuse myself? Carlo, I'm not feeling very well. Mom! No. Mom! Mommy! Mom! Mommy! Call 911, please! Somebody call 911! Sorry guys. Kamu lang una diha. Carlo! Do ni ba si Sheila? Muapas na nila, Jed. Okay. Lord, ma-okay lang unta si tita. Please, ayuha lang siya para ni Carlo. Please, Lord. Nagbiyong siya. For sure, nagampo siya para ni tita. Ay, yan ang gisungog mo sa miini. Uy, mulik kayo ko niya para di na mag-alpurutos, Carlo. Nagtupad na sa hinuon mi karon. Putsam ni uy. Dili na ko ikatinay. Medyo, kikilig man ko. Kinahanbin ako. Jed, Ngano, si? layo pa ta? Doon na lang. May nagma-okay rito si tita, no? Luoy kay Carlo. Lagi? Ma-okay lang gid unta siya. Ma-okay lang gid unta. Dinira ta sa waiting area, si? Maghuwat lang ta ni Carlo nga gawas gikan sa ER. Wa pa man niya masina nga ako message nga ni Anata. Nagatiman pa to ni tita. Ma-okay lang gid unta si tita, uy. Luoy na gid kay Carlo simbako kun maun sa tita. Ma-okay rin na si tita. Ma-okay rin na siya. Worried mo kayo siya. Need man siyang i-comfort. Pero, di rin ko pa na. Behave, Jed. Behave, Jed. Daan pakit ko. Nga dili ka kaagwan ta o makikita gid ka nako. Ona. Nakaila na gilagi ka nako. Pero in fairness, class gid kay tan-awon si Sheila sa mga pictures ug video. Grabe gid kayo ang transformation. Oh, syempre. Igastuhan gid siya ni Carlo. Kay mawawa na sad si Carlo kung original nga dagwa itong babayhan ng iatubang siyang pamilya, diba? Taga-bukid. Basura. Karen, what if rich girl could ay na si Sheila in reality? Unsa?
Pobre siya? Scroll ka balik ang account ni Jad. Naaga nila mga video ug mga pics nga tuwa sila sa bukid. Asa ka mo makita ang ka-rich girl niya, no? Oh, kisay na sayod. Low-key lang siya. Hay, Yana. Mo na resulta sa pagsige ni mong tanawan ng mga drama sa YouTube. Pakatawam sad ka, uy. Kay bao ka unsay akong faces nga nung nakaingon ko ana. Unsa man? Di man siya awkward and awkward. Murag natural ra gid kaayo siya. Yana, pictures of video rin ato nakita. Wa ta dito kuyog nila. Wa ta makita ni sa personal. Hinuon. O bisan kapila pa na siya makeover. Bisan suloban pa na siya mga branded items. Magpabiling gihapon yung pagkauyamot o pagkabasura. Anya? Usa pa si mahimo nimo ana? Kay bisan unsaon pa nimo grant diha. Dili na makapapas sa realidad nga siya ang girlfriend ni Carlo. Unya, usa pa si mahimo nimo ana? Kay bisan unsaon pa nimo og grant diha. Dili na makapapas sa realidad nga siya ang girlfriend ni Carlo. Duha ra gyud ang posibilidad. Ganong pilit kaayo tong babayhana si Carlo. Either gilumay siya or maayo kaayo sa kama tong babayhana. Oh. Husto tuod. Nganong dili man tuod din ako buhaton. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!